may ngadlaw kanyo tanan mga kaigsunan din ni Kristo mag-uban-uban na usab kita sa dili taas nga oras, minuto lang siguro. Kuman naman tagampo ganina kay naputol akong video. Minya atong upadayon ko nining kaduhang video na ko karon. Atong hisgutan karong adlaw kabahin kini sa simbahan. Ang pangutanan niya na kinsa ba ang tinuod nga simbahan? Kay siyempre karong panahon na ay, if I'm not mistaken, 50,000 sects around the world. 50 ka libo nga mga laing-laing sekta nga aniya karon nag-operate dinhi sa atong panahon. Unya, unsaon na to pagkahibaw kinsa ang tinuod nga simbahan? Kay si Kristo atong Ginoo nag-ingon manggod diha sa Mateo 16 bersikulo 18 nga kani kumo naman gini nga bersikuloha mao kini gigamit sa mga CFD nga si Kristo gyud ay nagtukod og simbahan. Unya si Pedro mo'y giingnan ni Kristo nga ikaw Pedro sa ibabaw nining bato pagatukuron ko ang akong simbahan bisan gani ang ganghaan sa impyerno o Hades dili makabungkag nini. So naagyo day saad nga dili gid mabungkag ang maong simbahan. Unya kinsa day tinuod nga simbahan? Kadaghan sa mga simbahan sa tibuok kalibutan unsam gay tinuod nining simbahan nga gitukod sa atong Ginoong Hesukristo. Kay maglibog ta sa kadaghang simbahan na simbahang Iglesia ni Kristo, na may simbahang Mormons, may simbahang Bunagin, Sabadista. Mikabat kuno og 50,000. So atong uting kayon kung kinsa bagid ang simbahan o legit tinukod ni Kristo. Kay sa Mateo 16 bersikulo 18 gi-confirm diha nga si Kristo nagtukod gyud diha sa simbahan. Unya mga kaigsunan, importante ba ang Ginoo gihatagan tilag gahom sa pagsabok, intellect. Gitagaan tag gahom sa pagsabot. So to atong gahom ang atong hunahuna day super powerful. Sama ta ni Kristo ba atong Ginoo, bright gid ang tao. Kay naagod tay intellect. So kung naa tay intellect, dili ta mo base sa litra por litra diha sa Biblia atong sabto ng mga konstekto sa maong basahon. Tinuod nagtukod si Kristo usa ka simbahan. Pero kinsa magid usa ra ka simbahan, di wala sumingon mga simbahan. Kung usa ra magani ka simbahan iskutan, unsa kining simbahan na? Unya day ang sumapa sa itong mga kaigsunan, panalitan, Pentekostal, kami ang tinuod nga tinukod ni Kristo. Kay naay mabasa sa Biblia, tinuod gid ang Pentekostal tinukod sa atong Ginoo. Unya ang mga bunagin mingon masad nga kami tinuod nga tinukod. Kay sa mabasa naman di sa Juan nga magbag-o ka gawas ang tao nga dili magpabunyag og tubig di sa makasulod sa kingaran sa langit. So kinahanglan kita magpabunyag, magbag-o, mahimutang born again. Tino giday nay mabasa sa Biblia.
Church of Christ na sa mga basa sa mapa ni Iglesia ni Cristo, di sa may palupig o na sa di mabasa Iglesia ni Cristo, ug daghan pa diha nga ilang angkon, pero ang pangutana, ang mabasa sa Biblia nga naa sa nasulat ang inyong tinukod, ang inyong simbahan, tinuod na ba dili sumana pa ni Father Darwin Gitgano sa nakidebate niya si Ramil Parba nga usa ka banggitang ministro sa Iglesia ni Cristo, dili basihan ang mabasa sa litra por litra kay huyang kayong pagtuo, purting kada kong huyang ang iyong pagtuo kung ubase ka sa litra por litra. Ang Ginoo gitagana gahum sa pagsabot sabton ang konteksto sa Biblia, ug kaning simbahana kanus ama ni pila man ka century na ni exist ni o naa ba ni sa panahon sa 1st century, 2nd century, 3rd century. Kung wa mabasa ebidensya o referensya nga nagpamatuod nga ang simbahan wala niya itong panahon na sa panahong tuiga, so nagpasabot na dili na iyan ni Kristo, tinukod ra na utaw. Unya mga kaigsunan, muingon ko, conclude ko nga suma pa sa akong research sa pag-utingkay sa mga basahon sa mga dagkong libro sa kasaysayan o bisan gani sa Google, kat simbahang Katoliko gyud mao ang gitukod ni Kristo, although dewa na istorya diya sa balang kasulatan nga sa Mateo 16:19 o 18 nga sa Mateo 16:18 nga Katoliko, Roman Catholic, litra por litra way mabasa, pero ato nang mahibaw-an kanang simbahan nga Roman Catholic nga simbahan ang gipasabot ni Kristo tungod sa mga dagkong libro o referensya nga nagpamatuod ng simbahang Katoliko mo'y tinukod. Ipakita na wag isuna na naagid mabasa sa mga dagkong kasaysayan, libro sa mga dagkong libro sa kasaysayan bahin sa reliyon sa tibok kalibutan. Dili ang libro digi mulimod, dili usab ni bias. Kay muingon ka mga igsunan nga dili na tinod nga libro bias na. Wa na magistorya og tinod ang atong tuhan ng Biblia lang lamang. So ang Biblia dili mao ang garantiya nga muingon ta nga tinukod ang simbahan pinaagi sa Biblia, sayop kay nga argumento ha. Illogical na. Kay kung panalitan si Manny Pacquiao sa ka 8 world champion, 8 world boxer at 8 times world boxer nasulat sa mga kadagkong kasaysayan libro bahin sa sports physical. Unya si Manny Pacquiao dili na tinuod, katinuod na ni Pacquiao na amagay siya hantod karong panahon na buhi pa ang iyang mga trophy maimong makita nga nahimo pa ganing senador. Sa to fake na si Pacquiao. Mo ni dakong pangutan dili tinuod gyud si Pacquiao og tinuod sa mga sulat sa Biblia dili bias. Ang dagkong linog kasaysayan sa tibok kalibutan nga nahitabo nasulat sa World Almanac, World History, bakak sa diay na
dili tinuod, dili bakak ang bagyo nga nahitabo nyatong na limot ko sa maong tuiga katong bagyong nahitabo dito sa Leyte, no? 10,000 people died. Bagyong Haiyan sa international name, Yolanda, bakak sa to nasulat sa maong bagyo diha sa kasaysayan, dili tinuod sa to ang mga nahitabo sa atong kalibutan na record na sa mga dagkong kasaysayan. Apil na niya na ang simbahang Katoliko religion. Unya dili taingon pur ato gyud ilitra por litra mabasa gyud sa world history. Nya sumapa dire sa Merriam-Webster Elementary Dictionary page 79, sumapa, no? A member of a Christian church tracing in its history back to the apostles. A member of the Roman Catholic Church. Sa ikaduha, a member of the Roman Catholic Church. So ang number one, a member of the Christian church tracing its back to the apostle. Number two, a member of the Roman Catholic Church. Sa Merriam-Webster Elementary Dictionary, na dito mabasa kung nagduda mo, kung nagduda mo, mabasa gina diha. Basahan na sa libro, bookstore, National Bookstore, pwede mo mo ito. Kanya, ikaduhang referensya, the religion books, Roman Catholic Church, 1st century, Rome, Italy. The Roman Catholic Church is the original and still the largest Christian church. Unsa day? Ang Roman Catholic Church day maong tinuod, kumingon ta tinuod original, ug nagpadayon kini og pinakadako nga Christian church sa tibuok kalibutan, abot gud og bilyon gud. So klaro niya nagyud kayo nga nagpakita gid nga unsa gid katinuod ang atong simbahan, kay bilyon na gud di pare sa uban nga 1,000 ra. So kung 1,000 ra mo di mo tinuod sa kadugayng panahon 2,000 years 1,000 lang yung membro. That's impossible nga kamo ang tinuod ni Kristo. 1 billion ang membro sa simbahang Katoliko. So klaro jud kayo nga ang simbahang Katoliko atong makita nga tinukod ni Kristo. Unya sumapa sa Iglesia ni Kristo kay si James nagpangatake sa atong simbahan. Sa ilang pasugo sa sa August 1988, nasa page 6 sa ilang pasugo ni sumapa ni sa ilang pasugo, even secular history shows a direct time link between the Catholic Church and the apostles, leading to the conclusion that the true Church of Christ is the Catholic Church. Bisan ang pasugo sa Iglesia ni Kristo nagtug-an nga ang simbahang Katoliko imong matrisbak panahon pa sa mga apostoles. Klaro nyo kayong misamot ka klaro nga ang simbahan nga gisgutan ni Kristo sa Matthew 16:18 tinukod gyud ni Kristo. Unya nga padre sa Young Student Learning Encyclopedia
page 2684. Suma padre, Roman Catholic Church. For the first 1,000 years after the death of Jesus Christ, all Christians were members of one religion. Christianity. There were no separate sects or branches of Christianity as there are today. The word Catholic means universal. Ang Catholic manggod, Catholos or Catholis, from the Greek words. Sa Binisaya makailapon, sa in English universal. And sa day universal, sa to mikailap ang pulong sa Ginoo. Unya, and for those first 1,000 years, all Christians were members of the Catholic Church. Gisgot ran sa pirmirong century. Ang unang Christians gitawag sila Roman Catholic. So wala nilaing duda. Yan, napay the New Book of Knowledge. Kus kadaghanan ni kagsunan referensya, dili bias. Dili bias, mga historian, mga greatest writers na naghimo nini based on reality, not on fake news, on folklores, mga kaigsunan. These are really genuine and you cannot contradict about the world history. Who are you to question and contradict? Hindi ta mo question na kay tinuod ng nakasulat sa mga dagkong libro. Unya sumapa sa New Books of Knowledge, the New Book of Knowledge, volume 16, page 281. Yan, basahan na. Kung namoy time, pwede mo mato sa National Bookstore mo, palit mo or search na mo sa Google. Yung sumapa diri Roman Catholic Church. The history of the Roman Catholic Church began in an upper room in Jerusalem almost 2,000 years ago. About 120 persons were gathered there. There were followers of Jesus Christ and they were awaiting the coming of the Holy Spirit. He had promised to send them from heaven. The day on which the Holy Spirit came down is considered the birthday of the church. The church may be described as the society that Jesus founded. So, grabe na kayo ang mga dagkong kasaysayan. Dili nimo malimbungan. Nagtugan kayo sa tinuod. Gloria's Universal Encyclopedia, volume 5, page 106. Sumapa dire sa Gloria Encyclopedia. Catholicos Universal or general term generally applied to the divine society founded by Jesus Christ and endowed by the outpouring of the Holy Ghost on the day of Pentecost. Dili Pentecostal lang. More specifically, the name denotes the body of the faithful, communion with the bishops of Rome. Communion with the bishops of Rome. So, kinsa man the bishops of Rome? Siyempre, ang unang obispo sa Roma, si Papa Pedro, si Santo Pedro, mismo ang gina ni Kristo sa Mateo 16:19. Kay si Pedro batuman, siyang foundation sa maong simbahan. Unya bisan si San Pablo nagpamatuod sa Roma 1 city ngadto sa 8 nga ang pagtuod sa Roma kay sila matawag tinawag og mga santos
Kay tungod silang pagkabalaan, tungod silang pagtuo, mailado ang ilang pagtuo sa tibuok kalibutan. Kinsa raman diri sa tibuok kalibutan ang ilado. Maorgi ng simbahang Katoliko naa sa Roma, dili pagan, dili gitawag Babylonia, nga gilibutan kuno ang Roma. Sa mga dagkong bukid gigiskutan diya sa pinadayag, dili na mao ang ipasabot. Babylonia ganay gipasabot diha ang karaang unang panahon nga wala pa mahimong Kristiyanos, no, nga magtutuo ni Kristo ang Roma niadtong panahon na. Dili sa Roma ang karong panahon nga na diha ang mga Kristiyanos, no. Daghan mga santos nabalaan, daghan mga santo papa diha sa Roma nga gipangpatay, gimartir. So naana sa history of religion, makita gani mo nga daghang ipamatay, millions of Catholic Christians, dili mga bunagin. Kay kara bag-o ra man nito nga unya makaigsunan, daghan pa jud kayo. Bisan mo ato ka Google, imong pangutanon si Google kinsa man ang nagtukod sa ibang Katoliko, si Kristo, kinsa nagtukod sa Iglesia ni Kristo, si Manalo, kinsa nagtukod sa Seventh-day Adventist, si Ellen G. White. Daghan yun. Nga nagtuko-tuko lang tao. Kanya okay ra unta na nga way kuwan tao gatukod, pero naa may referensya dako kayo kuwan hampak sa atong kaugalingon nga intellectual being gud ta. We are a rational being, so we supposed to be used our intellect, our mind to search the truth. Kung wala gamitan yung Ginoo ang inyong intellectual capacity, syempre inyong gipakawawan Ginoo. Kay sama gud tas Ginoo natay freedom of expression, natay knowledgeable, we are able to think, to know the truth. Kay bawta sa kung sikin sa ta kay bawta sa atong buhaton. So syempre unique ta nga pagka binuhat sa Ginoo. So kung ang imong pagka-unique nga gibuhat kas Ginoo, kung dili nimo gamiton, sama ra tag dili rational being. So di ato pakawawan Ginoo. Mao kay sunan nganong wa jud ko sa kadaghang mga lain religion nga mikabig nako, wa jud ko patunto. Wa ko magpa kabig nila. Ako pa gitimbang-timbang na tinuod ba gini sila, tinuod ba gini nga tinukod ni Kristo. Kung tinuod man nga tinukod ni Kristo, pues ako kining uting kayon, ako kining tanawon diha sa mga dagkong kasaysayan sa world religion, the world history of religions, sa Almanac Encyclopedia nya, sa mga daghang mga Bible translations. Daghan kayo na King James versions, na Latin Vulgates, na tawag basta daghan jud kayo nga translation sa Biblia. May yung balita English, Bisaya, may mga ang original manggod nga Biblia Latin sa Latin Vulgates gi-compile ni Saint Jerome dito sa Langop sa Israel for 30 years. Iya kining gihaguan pagayo niya. Ang gagasugo niya kay sekretary man siya ni Santo Papa Damaso, kanin sila duha nagkulab. Unya kung dili pa ni Saint Jerome, wala untay Biblia. Kaya ang Biblia, ang mga balaang kasulatan niya itong panahon nang nagkatibulaag man, nasa Macedonia, nasa Corinto, sa Jerusalem, uban sa
nagkatag-katag mo gi-gather ni St. Jerome nya dili pa original nga Latin, napay Aramaic, Hebrew, mga lain-laing mga pinulungan nya gi-gather na and translated into Latin and Latin to English. So klaro jud kayo no ang pagkatinuod nga simbahan. So di na to question nun ang pagkatinuod sa simbahan. Kay ngano kung nganong simbahan pabilin man nga hantud karon naa man nag-exist pa ni ug suma pa ni Kristo hantud sa katapusan sa kalibutan, giubanan ni Kristo ang simbahan. Unya ang Espiritu Santo mao man saad sa Ginoo, ang third person of the Trinity na naguban-uban sa simbahan. Yung mao ni nagpaligon sa kasing-kasing sa matagusa kanato. Ang mga milagro na hitabo na sa simbahan, daghan kayong mga santos diha sa simbahang Katoliko. Ug kani mga masantusa dili ni mga ordinaryo, gibayon ni ngadto sa kinatasan sa langit. Kani mga santusa nagperform kini og mga milagro pareha ni San Vicente Ferrer, mibuhi og mga patay. Ang nagbugal-bugal kaniya nangahiwi ang baba, nangaamang, nangabali ang mga bukton, mga kalawasan. Ang bata nagipatay sa inahan, natakdo pagbalik. Ang bata nga masuso nga wala ang kuna sa amahan, mitindog ug miduol sa kadaghan mga katawhan ug dito iyang gitudlo ang iyang amahan. Sin Antonio de Padua, sa kabalaang tao, gibuhay niya ang mga patay, ang mga isda sa kadagatan naminaw kaniya pagayo. Ug dito nakabig ang mga dili matutuo ni Kristo, mga heresy nga mga tao nitong panahon na mibalik sa simbahan. Si Santo Francisco usa ka balaan, gibiyaan usa saya kadato, iyang gibiyaan ang tanan kay tungod sa pagsunod ni Kristo. Daghan pa kayong mga santos, no? Dili lang mga apostoles nagperform og mga milagro, pati ang mga earliest Christian saints, they have performed miracles. Bisan wala sila ilang mga gibuhat, wala masulat sa Biblia, pero nagpamatuod kini nga ilang gibuhat pagsangyaw bahin man ni Kristo, bahin sa pagpadayag, pagsangyaw sa mayong balita. Dili sila mga Diyos-Diyos, dili sila pamatuod na nga unsa di katinod nga simbahan Katoliko. Si Birhen Maria nagmilagro, nagpakita dito sa Spain, sa Spain ba to o Portugal, pakita sa tulo ka mga bata. Si Birhen Maria nagpakita sa usa ka bata, si Saint Bernadette Soberos dito sa Pransya. Si Birhen Maria nagpakita, naghatag milagro dito sa Mexico. Daghan magayo ang mga milagro gihimo ni Birhen Maria. Nagpamatuod nga unsa di katinuod nga simbahan. Ang mga milagro naa diya sa simbahang Katoliko. Bisan si Birhen Maria miapil sa maong milagro kay ngano gusto niya ang tanang tao makabig ngadto sa simbahang Katoliko aron mahius sa simbahang na tinukod ni Kristo. Ang mga sakramento, santos nga ostia, nahimong unod o dugo ni Kristo dito sa Italy, dito sa Brazil, ug daghan pang mga lugar nga ang mga pari
ni perform og Eucharistic pagkonsagar sa maong tinapay panahon sa misa nahimong panog dugo ni Kristo. Ang panog tinapay nahimong lawas ug dugo ni Kristo. So tinuod gyud dili ni basa-basa tigmo-tigmo butang-butang kay base gyud sa history. Tinuod realidad, tinuod ang mga milagro nga nahitabo diha sa simbahang Katoliko. So kamungutan na ang mga lahi reliyon, tinuod man sa mga milagro ba, nagpaayo yung mga sakiton, hinumdume nga si Kristo mingon nga dili ang tanan nga nakapagawas og yawa na ayog man sakiton iyaha, kay di ginadawaton ni Kristo sa panahon sa paghukom, general judgment o bisan gani sa individual judgment. So diyan ka ni Kristo nganong wa man ka moadto sa akong gitukod nga simbahan, nganong nagtukod-tukod mga sa imong kaugaling simbahan. Dako kayo nag-question o dako kayo sala tubangan ni Kristo. Ang unang simbahan na tinukod ni Kristo, dapat ang tanang mga pastor dili mo interpret sa basahon sa Biblia nga pinagis sa pagbasa-basa lang magtukod lang sa ilang kagalingon, which is wrong. So we have to follow church teaching. We have to do what our Lord Jesus Christ has wanted us to do. We have to know more about the Catholic Church. We have to be part of the Catholic Church because we are all one body. Diya nahimo tang usa sa kalawas ni Kristo. We are part of Christ's body diya sa simbahan. So mao na hinaot nga namoy na katon ka mo kanong adlaw na inyong na timbang-timbang na tinuod gyud nga ang simbahang Katoliko mao ang tinupod ni Kristo. Nya diri na lang, salamat kayo sa pagpaminaw, salamat kayo sa inyong oras nga gigahin ning akong video. Nya God bless you all. Ave Maria. Sa ngalan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen.